You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Welcome to episode 100! Yay! Hello. Na-late ang hello. Wait, clap. Episode 100! Yay! Kabalo mo, special kining episode. Kabalo mo nga no. Nga naman. Kay, we are officially announcing our store. Where We have a store. We have a merch. Where we sell our merch. Oo. So go to diliniadvice.com and just click the store tab. Kana lang. It's so easy. It's so easy. Kuan na nag-avail mi sa Teespring na website where you can create designs and then they'll handle everything else for you. Right. So ang amo ang gibuhat dira sa Teespring is we just gave them an image na i-print sa t-shirt, i-print sa bags, Right. i-print sa hoodies, Right. and then they'll do the rest. Yes, they will take care of shipping. They will take care of order processing, order confirmation niyo sa email. They will take care of everything. So, pasalamat lang po ko na yung mga platforms na yung no? It made our lives easier. Thank you so much, Teespring. Maski wala sila nag-sponsor. Pero they are offering their services for free. So, thank you so much. They're just cutting profit from us. Pero that's okay. We're starting, so that's okay. Yeah, that's okay. Yeah. Thank you so much. Na dito available ang t-shirt, hoodies, sa pa man. Tote bag. There's a t-shirt for women and men, lahi nga design. Yep. I mean, lahi o ka na pagka-cut ba? Lahi ang cut. Much shorter ang length sa girls than sa boys. Kay Naman po unisex na t-shirt. Yeah. Thank you so much. If dili ninyo feel maging donor monthly, you can also purchase from our store. That helps us a lot. Yes, it's one of our so ways much. to raise funds so that we can go full-time with this. Why not? Yeah, why not? We can go full-time. Let's go full-time. Oh. Kay lami kayo magsigig record. Tay, Sugilanon. Sugilanon nga gisuggest ka nato ni Nichelle. Si Nichelle Blanc, kay na-appreciate na mo, kay nag-send siya sa mga og story, nga dili iyaha. Dili iyaha, pero okay ra na. Pero gi-share niya sa amo ang story nga nakita niya. Basaw na. Basaw na to. Sige. So dito sa atong group, gi-share na ni Nichelle. Naabi atay group ninyo guys, Dili Ni Advice. Gani. Facebook group. Facebook group di ay. Pangita lang, Dili Ni Advice. Group tab na dito, Dili Ni Advice group. Unya, gikan ni siya sa page nga Kabooks. Mao na diri sa story na ito kay books ang iyang giingon. Okay. BUKS. So, akong basahon. Books? Nag-stalk ko sa imo ba? Ang proud kay ko nga naa pa di ay inahan nga mo mahal og anak, no? Alangan, oy. Ako bitaw ka, Books. Breadwinner ko na ako diri Dubai. Kasurinderon naman ko, Books, oy. Gikapoy na ko. Pati ako mga igsuon nga naanay family sa ako man pangayo. Ultimo brief ka, Books, di na ko kapalit. Akong ginikanan pod, Books, paramdam raman katapusan. Unya naghilak siya. Ang emoji naghilak. 12 years na ko diri, Books. Gitry na ko mag-ingon sa ila muuli sa ko kay pahuway sa unta. Ang reply box na unsaon na lang atong mga bayrunon dire. Ang utang, ang tanan. Not knowing nga naa na ko gibati. Kanunay maghuot akong dughan. Wala pagyud ko naminyo, Books. 37 ako kay lagi priority family. Pero Books, sakto ba ni akong ginabuhat? Hide my identity, Books. Wala gyud ko lain masultian ba?
Grabe na ko hilak last upload nimo sa imong mama. Wala pa ko napundar sa tinuod lang. Kaguol daghan. Unya naghilak siya gikatulo. Ay, kadaghan og hilak. Looy siya no? Looy siya. Paulian na ninyo inyo igsuon oy, naunsa naman mo oy, mga baga man mugnong. Grabe. Pati mga igsuon nga nanay pamilya. Mao. Sa iyaha pa mo mangayo kang kaboks. Dili sa letter sender ni Books. Si kabok, murag ka blank ba? Kaboks man na. Si Books, kaboks Books siya. ilang tawagan tanan. Books na ilang tawagan tanan diya. Okay. Baga mo gnong mangayo pa mo sa inyong igsuon. 37 years old na siya. So I think naminyo naman mo. I think you're already 30 plus, 20 plus. Kabaga ninyo gnong. Baga kayo siya pati ang igsuon nga naanay pamilya. Unya dili pa jud siya paulion. Wala pa jud na ipundar. Unya, kumustahon na siya sa iyang ginikanan kung ting sweldo na. Luya ana oy. Kabalo ba mo guys nga kuan na siya kanang baga jud mugnong tanan pati mama o papa. Baga mugnong tanan. Nganong dili kamo ang maningkamot? Nganong dili man sa kasagaran no ingani baya kring. Ingani gani kasagaran. Kasagaran ingani pero naadyo exception. Kay nakoy friend na dili siya per se dili exactly OFW pero siman iyahang bana. Siman iyang bana. May gani kay minyo na puning siman no. Kay ang wife niya which is my friend kay she protects her husband's money at all cost yun kay sa story niya sa kuha, ang mama sa iyang bana ug ang mga igsuon sa iyaha pa mangayo. Kuya wa. Nya. Ginaaway gid dili man ginaaway pero as much as possible ginadilian jud niya sa iyaha jud daw moagi. Nya na may usahay nga mo bypass do sa iyang bana. Pero may gani nagkasinabot sila sa ilang bana. Ayo sa ako parangid dito parangid sa akong friend. Sa akong asawa. Sa iyang wife. Sa akong asawa. Dilian. Hantod na anad na sila nga sige dilian wala na nagapangayo. It's just training. So kabalo ka kaboks ako maingon sa imo ha. You live what you tolerate. Gipasagdan niya nga nagapangayo sa iha perminti mo na nagapangayo pud sa iha perminti. Uy, nice kaya akong view na bird. Diba? Hello bird. Nice. While we're recording na bird sa katubangan. Anyway, so from that quote that I just said, nga you live what you tolerate, kay ginatolerate man nimo sila nga magsig pangayo, magsigig hantod karon nga pamilyado na sila imong magpapasig pangayo sa imo. Tas nagahatag pug ka consistently siguro no kay without fail kay every sweldo magparandam man nimo ang parents. Meaning, you still give masking dili nakagusto. 'Di ba? It will only stop if you train them to stop. Siguro at first magkalainay jud mo ana. Gubot na siya sa sugo, 'di ba? Mogubot na. Magkagubot na. Kay di naman kamuhatag daghan na nagpangdaot manggawas about sa imuha. Kay kaisa lang ka di mo tabang tanan nimong daotang gibuhat ibulgar na sa tanan. Kaisa lang ka mo buhat og daotan which is protecting yourself. Kaisa lang nimo na buhaton. Tanan mga maayong nabuhat nimo cancel. Oo. Tas i-post pa ka na. I suggest buhatan na no. Balibaran nimo sila then mag-deactivate na kag accounts. Ay, pwede man siguro hinay-hinayon niya kung naapa siya energy na maghinay-hinay ha. Mas maayog yun ng abrupt. Undangon na yun. Gani, undangon, then mag-deactivate siya accounts para dili niya makita ang negativity, ang toxicity. Pag di po siya makadawat og messages na for harassment na mga messages gikan sa maigsoon nga kung di ka muhatag yawa ka mga anay-anay. Grabe naman po na yung pag deactivate pagkuan, abot lang kung maminaw ni siya or basing na yung mga nakarelate na mga breadwinner diha nga gikapoy na pughatag. Train them to stop asking money from you. Manikamot sila gilaha. And then start saving money for yourself. Yourself. Labaw na imo ang health.
ayaw po kagool nga na nakaygibati, tas 37 nakawa pa kay napundar. 37 is young. Actually, Jud. You still have a lot of time to invest something for yourself, to save money for yourself. Daghan pa kag time. Okay? Ayaw kagool nga wala na kay time. Daghan pa kag time. Okay? Hala ka, oy, paminaw kay darling. Dagan pa jud kag time. 37 pa? Yes. Yes. Daghan pa ng time. Kung naa na siya gibati, no, pwede ra gyud kayo siya magpahulay. Sige, magtigom sa siya para naa siya ikapahulay. Correct. Mag-leave siya or whatever. Or kung dili makayag leave, resign and start over. Kung ganahan ka. I don't think he means na anak ko gipang bati. I don't think he means physically. I think he means emotionally. Oo. Exhausted na siya emotionally. Burnt out from his family. Bitaw. Pero para sa kwa, babae ba ni lalaki? Lalaki, kay Bripman. Ay, Brip. Ay, waka kabalo. Ay, Masig like boy din eh. Pabuto na siya guys, nakadungog na mo. Exclusive content, pabuto ni Kringkay sa among podcast. Diba? Ayaw sabang. But basin manggog LGBT siya, then magpalit siya brief. Ayaw i-dismiss ang mga ingana. Sige. Nagapalit og brief ang uban. A brief enjoyer. A brief encounter. Grabe yung pabuto, oy. Di katulad po akong ilong. Starting the allergies now. Anyway, baga mugnaw, you have to stop this toxicity by really stopping. Dili naman ko na maundang te. So si Kabox lang yun ang ato ang pwede advisean. Mo Gani. Ikaw good ang mag-stop gani. Mag-stop na ka-give. Oh, stop giving. Mo gani. Kay ing na naakay gastuhan, ing na naakay gibati, naakay gastuhan. Or ing na nga nawadan kag trabaho, di ka kauli. Oo, ana. Just Tapos naapa di ay kay trabaho. das na pa di kay trabaho. Panikas good. Ikaw ba white lies. White lies. Kabalo ka no, in order to help other people, you should una yourself. Correct. Imong sarili dapat imo unahon. Correct. Di ba kanang sa airplane pag magka-turbulence tapos mataga ka mga oxygen masks? You have to wear the oxygen mask on yourself first before helping others. Yeah. Dili ka, unsaon nimo pag-help sa others kung dili nimo i-help imo sarili? Correct. Unahon nimo imong sarili. Correct. Ati man na imong sarili. Correct. Undangan na ang imuhang paghatag-hatag. Correct. Gastuhin mo sarili, pag vacation, wherever you wanna go, be refreshed, and moto. Correct. Correct tanan ang gingon ni Kringkay. Og dili ka maminaw, forever Junas lang mga sa imuha and you'll be miserable for the rest of your life. Congratulations. That's on you. You tolerated Ikaw it. na bahala sa imong life. Okay? You have control over your life. You have to take control. Because right now, you don't have control karon. The one that's in control is your igsuons and your parents. Tapos, nakoy ka ng friend na isa pa jud na, ay tayo pa, shout out na atong friend ako nga, strong-willed kayo, protect yun niya ang finances siyang husband. Gwapo na. Katupod na friend ako no kay kuan siya kanang bata parehas edad. Ang iyang husband is 15-year gap. So 15-year ang husband is older? Very old. 15 okay. years older. Okay. So katong pagminyo nila, which is we're probably 21 at that time or 22. Pagminyo nila, old na daan niyang husband. Okay. So imagine that. He married old because he was providing for the entire family niya. Okay. Naulahi siya og minyo. Oo. When the wife came in, my friend, that's when the toxicity started. Kaya syempre, katong friend nako, dili na mo sugot na magsigig pangayo ang iyang pamilya. Pamilya sa lalaki sa sweldo sa iyahang bana nga seaman. And mutuod jud ko Kring na she protected everything, all the finances. You know why? Because I know her to own a lot of lots right now. Kay gipang invest gyud niya tanan. Napundar niya og tarong. Yes. Katul kay akong ilong. They say when you're
when your nose is itchy, there's money coming. Ay, naman siya yung money kami, kasweldo man. But it's just allergy. Onya, muna na siya, guys, no? So, meaning, kung wala jud niya abot ang wife sa iyang life, forever jud pud siguro to siya na seaman nga magsig-provide sa iyang family. You think? Yes. Yes. Ingana jud tong may tabo. So, you have to really, if you don't have a partner right now, you have to take control of it on your own. Ay, mo lang to. That's it. Right. Nalang ko yung example pod. Kita man mo anak, di ba nga movie? Kita ko, anak. Si Vilma Santos o si Claudine Barreto. Kita ko, anak. Dili man siya ingon nga single, pero si Vilma, the movie started out na, iyahang ba na to si Joel Torre. Nag-try si Joel na mag-abroad, pero dili niya kaya. He's not the provider kind of guy. Dili niya kaya, ni uli din siya after 4 months. Ay, kadali ready ay siya dito. Oo, tapos si Joel ato, ay si Vilma ato, sige ka ng sideline, ay dili sideline, ay housewife man siya. So siya pamaligya dito, benta dito, mga ana-ana. Yeah, si Joel kay wa di ka agwanta after 4 months ni uli dayon. Okay. So si Vilma naig ang iyahang provider mindset ba over the love sa iyahang husband o ay dili man sa over sa love dili sa siguro. Dili sa ing ana pero nanaig ang iyahang provider mindset kaysa sa thought na mamingaw siya sa iyang husband and children, 'di ba? Agwantahon ko nang mingawon ko sa akong husband and children basta kay dili lang pobre ang ako basta kay naa lang sila'y mahatag. Oo, naa sila'y provided for sila ba? Dili sila maglisod. Oo. Pero sa kaingana og mindset, guys, nga ihatag nimo tanan. Di ba ang naitabo ato kang Claudine kay murag gi-resent niya iyang mama. Okay, walay time sa iyaha. Walay time sa iyaha, wala gauli. Wala gauli diri ana. Nasubraan po dug provide kay wala na gauli. Nasubraan jud og provide. Nay uban helpless siya ato kay gikulong siya siyang amo so di siya kauli. Na uso ba yan ang mga domestic abuse sa una no? Oo. Kanang sa mga domestic helper. Hopefully karon dili na naing ana no. Wala na tay madunggan kaayo. I don't know. Unta wala na nahitabo eh. Kalain po ninyo no. Lain po. Ayaw mo paging ana. Pero makita ninyo sa dynamics ba dili man mi ka-relate kay wala may OFW sa amo ang duha. Wala amo mga bana na aman diri. Oo. Pero by watching that movie, makita nimo ang dynamics ba kung unsay may tabo ba kung sige kag lakaw, sige kag provide wala ka ni sige kag provide lang. Naadyoy ma-affected ba somehow? Dili siya balance ba? Naadyoy maapektuhan. Similar to kabooks, na sige kag provide. Ang mindset sa imong pamilya dito is dili na ka maundang ug always na jud ka mo provide. Wala kay boundaries manggod. Gihatag siguro niya tanan. Oo. Yatag nimo tanan. Mo na naitabo ka ing anak ka. Dili hatag tanan siguro no. Oo. Unta na minaw ni ka books no. Pwede man ka mo hatag pero birthdays. Ay oo. Gifts lang, not necessarily kanang yung consistent sustento no. Dili na. Ayaw na. Kung dili nimo kaya hinay-hinayi og bawas. Kung dili nimo kaya pinakalit, hinay-hinayi og bawas gyud. Kailangan gina nimo buhaton ka books. Whoever you are. The expectation to always provide can lead to burnout, anxiety, or feelings of isolation. Mo siguro na na-feel niya, no? Some people delay personal milestones like you. Kanang gidelay nimo ang marriage, gidelay nimo ang investments nimo for yourself, self or home ownership. 'Di ba? Para suportahan imong pamilya. Kay ngano ing ana. Ang culture man guna to diri sa Philippines equates ang success equates to family upliftment, not individual upliftment. Ay, hala no. Right. Oh no. Oh no.
Kung ang isa sa inyo successful pero ang imuhang family kay dili successful, dili gihapon. Cancel gihapon. Murag kag ma-bash. Oh. Murag ma-bash na, ay dato lagi siya. Kutay, let's say, engineer ang isa sa imong anak. Oh. Ay lagi, engineer lagi siya pero tanawa ang mama. No? Tanawang mama, amakan ragbalay, wa jud gipabuhat sa anak. Bitaw no? Oh, naing ana tanga mindset diri. The success truly reflects. Brag sa atong pananaw sa POV sa Filipino culture, the success truly reflects, truly shines if you succeed with the family, not just yourself. Bantog ra pressure kaayo ta to provide for our family. Right. Nagikan. Kay co-pilot. Anak ko, talking points for breadwinners, please. Anak ko. Okay. How si co-pilot, guys? Pwede na mo mag-podcast. Pag-imapod mo. Si co-pilot mismo ang mag-host ba? Mao lang to, guys. Maura to, oy. Salamat kaayo sa ato ang mga sukintig paminaw. We love you all. If you want to send your stories, go to our website, diliniadvice.com. Fill in the form there. Kaya na-adjust siya dito sa homepage. Or post a story sa among Facebook group na Dili Ni Advice. Basahon na mo na. Og Best Academy. Best Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word is suliran. Suliran is a formal or poetic word that means problem, challenge, or difficulty. It's more commonly used in literature or deep conversation, while everyday speech might use problema or kasamok. So, dili nato ni ginagamit jud ang suliran sa everyday conversations. Sa taga Davao because we are not sure if the Cebuanos use it as a normal language, a casual language. But for us, diri sa Davao, wala mi gagamit og na ako'y suliran. Wala Tagalog. Wala. Problema. Mura siya Tagalog pod. Murag? Suliranin. Suliranin din ang Tagalog. Suliran ang Bisaya. Yeah. Pero again, diri sa Davao, we just use problema. Right. That's it. Right. So meaning, mo na to. Problema, kasamok, og kalisdanan. And example sentence in Bisaya. Ang iyang suliran sa pamilya, maoy nakapagos kaniya sa pagbiya sa lungsod. Grabe ka, formal Bisaya to. Formal Bisaya. Translation is his family problem was what forced him to leave town. I have an example. Kuan daw ni? Davaoan nyo Bisaya daw ni? I have an example. Awan sa man? Ang iyang suliran kay di siya makapalit og brief. Ay, no. His problem is he can't buy his own brief. Because he gives everything to his family. Right. And it's not good. You have to actually provide for yourself. Why are you not providing for yourself, man? Right. Provide for yourself. Na-remember lang nako ba, right now, nagpop sa akong memory. Kay, sa una, bago pa ko na-introduce sa, bago pa ko sa family, sa kumbana ba? Every time mukaon na ay baby, di ba? Na ako'y baby ato nga time. Every time mukaon na ako jud una mukaon. Ay, na-share ni mo na. Tapos, ang lola ni Naknak, ni Nathaniel Blanc, siya nga, nagkaon na ng bata. Ling. Ako jud siyang tubagon perminti. Ako say kaon para makakaon akong anak. Bitaw, tama jud na. Basig, na-adjoy dili mo sang ayon ani. Pasabot na ako, naga-breastfeed manggug ko. Oo. Moingon jud ko, ako say kaon para makakaon akong anak. Tama man. Oo. Kay ang una-una manggug diri sa labi na sa mga katiguangan. Unahon jud perminti imong anak. Unahon jud na perminti. I don't disagree with that. Pero sometimes there are exceptions. Pareha ng kaon. Labi na kung ga-breastfeed ka. Pag nagaba-breastfeed ka, unsay imong i-breastfeed kung wa pa kay kaon? Mao gani no. Lagi? Oh. Storyahin ko! Tara, dili ay.
Pero kadugayan na naanad sila sa ako ang ingana na wala na ko nila gi-call out ana kadugayan. Naanad sila sa imo. You live what you tolerate. Right. Wait, another thing that comes to my mind right now is kanang dili ko musugot di mo tubag no. Ayo, bitaw. Mention po na nimo nga dili ka gusto nga dili ikaw ang last word. Dili sa last word. Pero dili ko musugot, dili na ko maingon akong peace. Pero dili man, okay naman sa ko, dili ko last word. Okay. Dili ako ang last nagstorya. Pero dili ko musugot na dili na ko maingon akong POV. Bitaw. That's why, naay mga things na dili ko ganahan nga, dili yun naga-continue because I speak out against it. You know what you want? I want it. I got it. I want it. Na Ariana Grande na po. Dili ba? Pare ato, gi-call out ko sa lola ni Nathaniel. Puri ay sugot ha kay rest in peace na ba ito siya. Rip. We love her so much. Pero katong first manggod, bago pa ka sa family, syempre napamadyo na yung adjusting period, no? Yes. Oo, kanang napanay ka ng mga doubts. No? Kani ba jud ang karapat-dapat na babae para sa akong apo? Mo ba? Nga, pag mga na, syempre, ang bata, dili pa na ko pakanon ako sa. Mo gani, no? Oo. Unya, question ko niya, nagkaon na din ng bata, Ling? Ay ko nga, mukhaon sa ko para maka-breastfeed ang akong anak. Bitaw. Mustorya jud ko. Naadjud ko yung mga ingana nga words. Pero dili pasabot na disrespectful ko, nalang jud ko isulti. Para makasabot siya anong gibuhat nako to. Bitaw. Tama gyud. Oo. Because not every call out sa mga older people than you is correct. Sometimes they also need education. Sometimes. But most of the time they're correct. Kay mas daghan man sila experience, mas na-live nila ilang life for 80 years or 70 years or whatever. So na sila mas ika-share sa ilang na experience. And we should listen to those experiences nila para maka-learn tag lesson. But sometimes there are things na kanang kung feel ni mo di ba ni tama o I need to speak out. Outdated na ang ilahang lesson. Right. So kung feeling ni mo need mo mag-speak out na di man ni tama o I need to speak up, mag-speak up ka. Pero respectful gyapon na manner, pero mag-speak up ka. Oo. Ana. In a respectful manner, ha? Dili pwede mag-disrespect. Yeah. Ay, kung ka-respeto, alangan, respeto. Pero kung dili. Right. Tama lang. Ya, kung ganahan manggod sa akong bana, kay some would say, ala, nitubag ka sa lola. So, automatic, kuanda yun, marag... disrespectful na. Disrespectful or, labi na kung in-law ka, kay di ba kasagaran, di ba usual problem na nang dili magkasundo ang in-laws. But that's not my case. I'm just saying, ang ganahan ako sa ako ang bana kay whatever I say, i-back upan jud ko niya. Dapat lang. Oo. Kanang kung sa akong ingnon nga may seem disrespectful sa mama ba ni naknak or sa lola ba ni naknak or sa mga pinsan ni naknak or sa tita ni naknak or whatever, pag nako isulti, suportahan jud ko niya dayon. Team jud miya na. Mao na ang nakagwapo sa mga marriages. You should be a team, Jud. Team jud mi. Kung moing ko ay dili man na mo gining ana akong ay kutay mo na sila nga Ling ginakuan ni mo imong anak sa tawag ani. O kutay, let's talk about vaccine. Di pa vaccine mo yung anak, Ling, sa COVID. Kutay, gipangutan ako sa pinsan ni naknak. Sa akong in-law, a cousin-in-law. Nyamara ako na, ay wala baya kay, basta dili na mo na, dili mi sa among pamilya mo, dili ko masugot na magpa-vaccine mi. Kutay, medyo, in disagreement mi sa iyang cousin. Matik dyan na, mo back up din si naknak. Wala mi nagpapabaksin dito kami tanan. Wala dayon na siya. Gwapo na. Ing ana ba, kanang na-adjoy, kanang 1-2 punch dayon. 1-2 punch. Gwapo na ingon na. Day follow up dayon. Kana, kamo, paminaw mo. Ingon na dapat ang inyong marriages. Correct. Magkasinabot po sa tanang butang. Naagoy mga disagreements, pero most of the time, you're both in one team. Right. Na mga times ay nagbasi mo sila dili mo nag-aaway mi.
Pero most of the time, dapat in front of other people, dapat we are one and united. Oo. Dapat dili mi ka ng divided og opinion Oo. sa atubangan sa laing tao, but it doesn't look good. Kana nakatry na kagtapok sa mga mag-asawa? Wala pa. Kana kung magtapok, mag-inom o mag-party, and then makalit lang na disagreement ang mag-asawa sa mga tubangan, lain tanawon. Oo, lain tanawon. Lain tanawon. Oh, lain. Lain tanawon. Keep it to yourselves, people. Oo. Lahi po ng banter lang ha. Lahi ng banter. Kaya ang banter is a volley. Oo. It's a volley talk. Not volleyball. Volley O talk. niya, it's not something, it should not be serious manggod. Oo. Pero na mga disagreements. Oo, pero kung naay nag-disagreement sa inyong atubangan na serious, gani, lain Oo, tanawon. kana nag-away gani. Awkward kaayo. Oo. Ay, lami man ang leche plan. Wala na lang ko sa kilid. Gani no. Oh, ingon na lang kaglain nga topic para dili awkward. Oo. Asa inyong tubig dapit gibutang sa gripo? Ay, Syempre. asa inyo ang CR? Maski na sa matubangan. Oo. Ay, asa ang ako ang kutsara? Ay, dara ako sa matubangan. Ay, lami man di ay ni. Awkward kayo, no? Oo, ayaw mo pag-away. Oo, lain pod. Sa atubangan, sa laing tao, laing tanawon. Oo, lain tanawon. Oo. Ay, pero kung ganahan mo mag-away, okay lang, bala mo. No king shaming. Oo. Kasi ganahan sila sa tong kanta ni Ariana Grande ay, nakalimot na ako. Basta ginatuyo doon niya away siya para grabe ang makeup later. Lain na ano. Ay, sa mukha na. Oy, mao ba? Dali na, let's go. Humana namin. Vote in the poll! Ang imuhang ginikanan og mga igsuon ba ang type nga most likely magsalig sa imo if they feel you earn a big income? Yes or no? Pag-comment mo sa Spotify, YouTube, or Facebook. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mo latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Kung naamoy mga istorya, topic requests, o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships, ug uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, naami QR codes for GCash ug coffee.com diha sa website. Napod may mga baligya nga merch, t-shirt, hoodies, tote bag sa among store. Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Yes. Maura to guys. Salamat kaayo sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibe, same nonsense. Always with a heart. Bye. Heart Evangelista.